Hello mga bay, kumusta mong tanan? For today's video is about sa ato ang bahay serye. Magbibigay po ako sa inyo ng ating house update mga bay. Let's go! Thank you sa inyong support na tanan. YouTube, thank you so much. And Facebook page, thank you. Padong. Kaya padong. Op. Kumusta niya? Unya ang itlog. Huwag mapiit. Hello. Ha? Okay na. Ops. Ninyo ka. Good morning to Mary Joy Manunday at Inday Kabkab. Mayong hapon di diha. Late meg unong ka oras ba? Kumusta diha? Congratulations, Nak. You deserve it. And be you. Daghang salamat sa imong pag-support diri kanamo. Sa daira ng mga kuan, mga bashers, o uban pang mga mananap. Kauban po na sa atong kinabuhi. Mora to, tason dagway. Once again, congratulations, and you deserve it. Padayon lang, padayon. And God bless you more and more subscribers. Unsa pa? Agoy kaya minatay. Chalan man ni oy, ambot na lamang. Basta amping lang og ampo. Padayon sa imong mga maayong binuhatan. Kay ang Ginoo naglantaw ra ka nato. Dili ta niya biyaan. Bisan unsa pa man ang kakulian o ang moabot sa atong kinabuhi. Maura ni Nak, daghang salamat sa imong pagtabang namo, ha? We love you. Bye. Hello mga bay, welcome to my vlog. O mauna ni ang atong balay serye part 3. Og mauna ni ang update sa atong balay mga bay na haloblakan na ang likod. Mao ni ang likod mga bay. Ako lang gi kuan jud gi sagad gyud no sa ato ang lote. Ang kaning sa likod medyo gi kuan na gyud gi unsa ni gi lumutan na gyud ang ato ang hollow blocks, pero okay ra na ato ra nang pagupahan sa simento no. Og lapad-lapad gid siya mga bay no. Salamat kaayo sa inyong tanang suporta. Dili lang sa inyong mga tanang suporta mga bay. Thank you jud kayo. Mao na ni ang ato ang future house, og mao ni ang itsura sa likod, og kana naiposte kay naggipa-extend nako diri sa luyo no, around mahurot ang ato ang area diri sa luyo nya. Pero ako nagbintanaan diha, so mao ni ang kilid mga bay no, naay portahan. Kung makita nyo naay portahan kay mag-extend sad ko og kaning kusina diri sa likod. Kung dili ma dirty kitchen, pwede ra sad na kitchenan. So mao na ni mga bay no. Grabe ang akong kalipay nga ako nagyong nasudong ang atong mga kahago no sa atong mga lakaw sa kinabuhi, o wala jud ko nag-expect ani nga mao nga grasya nga among nadawat karon. Busa ako
ako na lang gi dapat gyud diri dayon sa ato ang future house kay ang kwarta gyud dali ra kaayo na siya gastuhon. Basta na atay kwarta magpasyagad lang tag pamalit bisag unsa. So mas maayo kana atong paliton nga forever na jud nato nga makita. Aron ang atong kalipay, kapripoy sa atong abaga maayo ang paminaw. So mo na mga bay, kung nakita nyo na ay wala mahaloblaki, mo na ang ato ang bintana, no? Ato anang pabutangan og sliding door or unsa ba? Sliding door, sliding glass. Sliding glass siguro or unsa pa nga glass diha atong ibutang, no? Mangampan niya mangkuan sa ta kanang unsay nga ani unsay tawag ana mga bayo basta kay mangita sa ta ba mag-research sa ta, no? Unsay maayo nga ibutang sa tong bintana. So mauna siya mga bay. Ang sukod ani nga balay nato ay 33 33 ang iyang diri sa atubangan niya paingon sa luyo 35. So mao na ang area mga bay sa ato ang poso kay hangtod diha ako pa na diha mga bay, no? Kay do na tay extension na 50 square meter, so nahimo ng 150 square meter. So kani mga bay mao ni ang atong atubangan, no? Mao ni ang atong atubangan. Na jud tay punuan sa saging unya. Mao na ni ang itsura, perting daghana sa kahoy. Grabe ang kahoy mga bay kay kuan kanang ako manggod ita ning ipasikan floor unya kay out of budget naman ta. So ako lang usa ning paatupan. So muna ang bintana sa sala, no? Ug ang pultahan sa kilid, lapad-lapad sa nang bintana sa sala nato. Ug ato pa na siyang pabuhatan og tiris diri sa gawas kay atong hangin-hangin ba. Okay. So mao na siya mga bay ang atong entrance door. So mao na siya og natay gi-extend diri sa kilid na nag-extend ta diri mga bay kay kwarto na mo ni Dudong Kubkob, charot. Okay, so mao na ni ang gi-extend nato nga haligi kana ang usa unya do na patay usa ka gi-extend diri nga haligi sa kilid o gana nagbuhos na sila ani para sa haligi, no? Gibutangan nila og unsay tawag ana nila anang ubos. Gibutangan nila nagkabilya ng ilawom nga mura gibanigan nila nagkabilya ng ilawom mga bay, no? Para ligon jud kaayo. And then na taas kayo sa nang haligiha kay murag kuan dosi ang sugod ana kay lawom manggod na. So kung buhusan na siya mamahimo na ng G's murag dos ang sukod sa saog, no? Kay kuan man ni diri kaning mabaw-mabaw ba aron patas ako ni mga bay, no? Para na mga panahon nga di man gid nato malikayan do na mga baha-baha, so ready na ta na ta sa taas. So kani mo ni ang area sa sala, mo ni ang sala nato, lapad-lapad jud kay ni mga bay, pwede kita madakpanay dire. Puhon. Og welcome jud kay mong tanan, no? Nga mulaag diri sa atong area. Puhon welcome jud mong tanan mga bay diri sa ato ang future house puhon. Kung magbakasyon mo diri lang gid mo sa balay kay tungod baya sa inyong suporta nako mao ni nga nakabaton ta og panimalay. So hinaot nga grasyahan gyapon ta ani sa makanunay sa atong labaw makagagahong pinagi sa atong pagpaningkamot aron sa ingon ni ana mahuman na gining atong future house mga bay, no? So mao na ang dagway sa ato ang panimalay pohon mahuman gid ni. So mao ni siya ang sa kilid. Okay, na puro kahoy gini siya mga bay, puro kahoy. As in puro kahoy para ligon jud kaayo ang mga tamak-tamakan sa itong mga hero diri, itong mga panday o itong mga
nag-labor aron atong mapanday og laborer no og ang kontraktor para maayo ang ilang mga tikang-tikangan diri. So ilaha gid ang gilig-unan og taman. So pakyaw mo gud ni mga bay diri makyaw sa sila kahoy arang mahala sa kahoy 2 por 2 tag 100 Gs. Oh nara. So kani diri mga bay diri sila nagmasa. Diya sila nagmasa. Di atong subayon. Oh, gisubay ni madam. Subay-subay sa ta. akong gi-feel ang spirit sa kuan ni sa spirit sa ako ang future house no. Kung mag-amiga ba mi sige ginako ni hikapon ang haligi ani. Aron magka-amiga gid mi ani. Okay? Natuyok sa ta tuyok. Itong ituyok ang ato ang kuano. Mo ni diri mga bay mo ni akong giingon ganiha mo ni ang sa kilid sa sala nya naa po diha ang septic tank nya diha po ta maghimo garahean puhon unsa ito garahe diri kabaw. Kabayo kanding mangita pa ta hala sige lusot diha madam. Di akong gipanghikap ang mga kuan ani oy akong gipanghikap ang mga ligi. Hasta ang dingding ayun ko nga kapit lang mo diha ha so tora atong septic tank ko lawom kayo so di ara mga bay no. Mao na ang ato ang area gabing kalipay na to nga makita na nato atong mga hinaguan og mao ni ang kurugan ni dudong kubkob mag kuan oy mag video oy. Sorry kay mga bay nalibat na mo diha ala to pay mikatay akong gisud sakit sa mata ko sa mata dong ang imong video dong nalibat ko dong piyong sa mo diha mga bay. So mo ani ang luyo nya ang silingan daghan kayo buwak mangayo tag saha pohon. Ug mao na ni ang kilid mga bay no. Ang diri ni sa left side sa likod niya mo na itong barracks na. So mo ni ang sitwasyon diri sa taas mga bay mikat-kat jud ko diri para makita nato ninaog na dayon si Tutski para makita nato no dugol gid ay kayo ang kabilya ang ring mga pila ka ring sa usa ka kuan ani Kuya Laloy kana gikan na 35. 35 kada kuan 35 Diri taas ni diri kanino 42 sa usa lang ka side no. So muna ni sitwasyon sa taas ready for second floor na gid ni lapad uy pwede jud ta madakpanay diri sa taas lapad oy tura gud dito utlanan no. So naka-extension ta dito gamay kay ato man gisagad gyud gihurot gyud nato sa luyo. So mo ni sitwasyon diri nindot na oy. Sa mo tagi ni mag-continue ni masahog ka di man. Lapad kayo. Ara. Nindot oy. Nindot kayo. Ay na yapi mama. Asa? Nang ba. So nara sa ubos. Lapad yan graya. Dili ta maghimo diri kuan sa taas. Pwede ka magsumba diri. Nya puhon pwede rin haligihan. Jis ang gidas-on no sa kuan gisami pero nakay allowance ana. Gikan sa slab jis. Gikan sa flooring do slab jis. Taas oy. Og diri mga bay no nag-meeting mi ani nagsabot-sabot mi kay mana ni ang time nga nanghid na sad ko nila kay out of budget na mga bay. So inistoryahan na mi ani kung kanus na po sunod pohon balik sila aron magpadayon magtigom usa ang taga-sweldo. So mo ni mga bay ang lakaw sa panahon no unsaon man nga di man gid ta kanunay dunay sud atong bulsa. So mo ni nga undang usa mo na ni atong puso kaning area
and garden area sab nato ni pohon. So daghan kaayong salamat mga bay sa inyong suporta ug inyong pagpangga kanako. Mo na ni ato nang nakita hinaot nga kanunay gihapon mo nga magasuporta kanako sa akong mga lakaws kinabuhi kauban akong mga bahandi. Daghan jud kaayong salamat sa inyong suporta ug pagpangga. Ako ug yung paningkamutan. So thank you for watching mga bay. Maoro to ang atong balay serye part 3. At abangan po ang ating balay serye part 4 and counting hanggang sa matapos na po ang ating future house. Thank you so much sa lahat ng inyong suporta. God bless us all.